Karong adlaw atong pagahisgutan ang mga sumunod nga panghitabo. Human nga si Jacob mipuyo na sa lugar sa Shechem ug nagtukod didto og halaran para sambahon ang Ginoo sa mga tao. Ato kining mabasa sa Genesis 34 verse 1 to 7. Si Dinah, anak ni Jacob ug ni Leah, mibiyas sa ilang balay aron makikita sa mga babayi sa maong lugar. Apan didto, nakita siya ni Shechem, anak ni Hamor, nga usa ka Hivite, ug gipang-abuso siya niini. Pagkahuman, gihigugma ni Shechem si Dinah, o gusto niya kining pakaslan. Busa, iyang gipahibalo ang iyang amahan aron mangayo og kasabutan sa pamilya ni Jacob. Sa pagkahibalo ni Jacob sa nahitabo, siya naghilom hangtod mipauli ang iyang mga anak. Apan sa pagkabalo sa mga igsuon nga lalaki, nga ang ilang igsuong babayi nga si Dinah, gilapastangan ra kini o gipakaulawan nila Shechem. Sila nasuko og nasakitan pag-ayo tungod sa kaulawan nga ilang nadawat. Kini nga bersikulo nagpahinumdum kanatong tanan nga ang kalibutan puno gihapon ug kadautan ug kasakit. Apan dili gusto sa Ginoo nga kita magpabilin sa kasuko ug pagpanimalos. Ang Ginoo nagatudlo kanato nga bisan pa sa kasakit nga atong masinati, ang hustisya ug kalinaw nagagikan ra gyud sa Ginoo. Dili pinaagi sa atuang kaugalingong pagbuhat.